first one, guys. Alis yung sunset. Hi, guys. Kitang bukod guys, kaya kaso kitang bukod guys. Matawa ang bukod guys. Wala na kita ng naong. Wala na kita ng naong. Sige, makatanaw si mamahan. Hindi na. Naon sila ng video. Taas na akong bukod guys. Taas na. Bukod siya ta guys. Yan na na. Kaya na makita. Di. Hindi palayo sa ako gamay. Hindi ka mo kita. Dong, bisa niya palit ito, Dong. Unsa man ka mang oy dagana ba sa imong work oy? Tulon ako pug imong kwan. Napa ko ganina. Ano, no? Hindi nagkanag. Dapat na ko meron ko. Hindi ka mo kita. Pila ni oras mo human mang. Ngit-ngit na dili. Napay talong sa tindahan, ma. Kung nalit yung may, wala na kung gusto natin sa bugas, may. Sa bugas. Kasi ito, labasa na. Ay, unahan ito labasa na sa rip. Oy, mang. Dili ka ni video na ko mang kay kwan. Barog. Kwan na, buntag. Ha? Pag nabi. Gabi man din eh. Yung mama bro, kita ko rin kita ng mama. What? Ayun ako kapilapis. Ampong ka na! Yung kamu sama. Ito. Ura, karon na. Nakapuy akong kamot. Ano